mga kapaglaong, mga kaigsuonan, ni kita karon dinhi tungod kay nagahimo kita ni ining usa-usab ka pinasahi nga programa alang sa ato nga mga Muslim brothers. Ilabi na dinhi ining dapita sa Pilintangan Barangay nga nakahimo kita sa katag-katag sa pag-distribute sa mga goods nga makatabang usab sa panahon sa pagtapos sa ilahang Ramadan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang SD at saka yung Muslim, sa tingin ko, tayo ang pinakamalapit sa bawat isa. So marami pong salamat sa inyo at sa lahat ng mga SD. Salamat kayo sa inyong inabang na ito tabang sa amo ang mga katawhan sa Pilintangan. Malaking pasalamat sa mga taga 7th Day na nadalhan kami ng rasyon. Malaking tulong sa amin na nagpupuasa kami ng mga Muslim dito sa GK. Lagang salamat sa 7th Day Adventist sa ilang paghatag og gamay hinabang sa amo ang komunidad. So sa sunod nga tuig, kay matag tuig atong panginaot nga aton ning buhaton, sunod tuig kung kamo makapil sa inyong mga dapit, gani kining activity ginahimo ni ron sa whole Mindanao, tanan nga mga missions conferences gahimo nining activity, ang Ramadan gift giving. Busa ang Ginoo maoy nagasaad nga sa katapusan dili man dinhi ato maangkon ang ato nga reward apan sa pagbalik sa Ginoo ato kini silang mahimamat, ang ato nga mga Muslim brothers ato silang mahimamat labaw sa tanan atong maangkon ang reward nga mao ang kaluwasan ug ang kinabuhi nga walay katapusan.